Di ba kasagaran? Uy, naitaw ng ita ni mo. Kana, sigurado ditang laki. Akan babae na gani, di man naitaw ng ita ni mo. Na babae ng ita ni mo. Dili tuhan ang testimonyo sa usa ka babae. Mao nga sa kabahin ni Maria sa iyang pagsulti nini ngadto siya mga kauban, akong nakita ang Ginoo. Daghan ang wala motuo kaniya, sigurado labi na ang mga lalaki. Kaya lagi dili katuhan ang ipanulti sa usa ka babae. Musa naglisod dili sayo na alang kay Maria ang pagsulti ngadto sa uban, nabanhaw ang Ginoo. Labot pa usa ka butang nga ingon sa magbabang kaniya nga siya dili katuhan kay siya usa ka babaeng makasasala. Usa ka babaeng ubos diha sa katilingban, apan siya gihatagan sa Ginoo sa espesyal nga pribilehiyo sa tuningon siyang unang nakakita sa nabanhawng Ginoo ug siyang unang mensahero magsasangyaw mahitungod sa pagkabanhaw sa Ginoo. Sa ako po pamalandong, mao talipong gigamit ni Maria o gigamit sa Ginoo si Maria